Hay, tiruray ka na lang. Amo yat gawin po na tumarurayo. Gusto niyo talaga na magtiruray ko? Sige, pagbigyan ko kayo. Magtirurayo ko klongonon bleewe. Nan mo nay. Before dak iyo, mga yu dak iyo, fidong, dak maglamo sonde. Si ar ko o, tungtung mi dak si ar ke ni hay, dak maglamo so, magtutbraso, dak ga iyo, de dak magtutbraso, de dak iyo fo hay, dak iyo fo dak yun. Ano po dak mika ko dak fidong ko dak toothbrush de non bahay nan like hindi gay madiyo dab ate ko di na faligo ano to fadiyohan kay ni fadiyo ko nan ni ka fadiyo gay then nada da balde gay nan wala siya shower gidi ni hindi gay oh. Now, once you do shampoo ni shampoo gue Head and Shoulders, mo yung product Head and Shoulders na yo malagan na yung kay ulo gulok mag Head and Shoulders ude dak yo po kaya nga dak bukwe ni dak iyo o dak mataafo to o and then dak labong fo dak iyo mag-fall kaya mag-fall bukwe ni ni da ano gamit ko kay ni da falas gue pag foot go and then also di toothpaste gue ni kamuyo to udak toothpaste ka yo din senso dai na da to buo udak singaw non hay Usamaan ha, tawa-tawa mo diha. Kaano hay na gilidunan mayo temen na the falas ni rejuvenating na yunan. Mga yunan beni fidong bleewe kay ate go da fidong an hay na fidongan siya. Mentahan always kay ate go da fidong na bigyan ni rasi da plate fidong. Na niro si Arge ni tunggam da iyo foto da malinis foto kasi agani malinis is yo yan malinis foto na ransi gay mo dak ransi gay dak bigay ate hede ransi gay dak limpyo magkuan ba luminis dak si lubnan dak sa yo gay saan so mag basta nagakuha lang nagasalita lang sa akong ate, mag-limpyo dyan sa CR, manakong, mauna kami na mag-CR diri, bigay sa arwag, CR de, no,